Uy, yati. Ikaw kaigo, ha? Ilaw man. Ah, agak maayog ito ano ba? Urot ng kalaban gid ani gid. Ini kalaban ini nom. Ito kas mande. Aturan na be. Ah, siya usur binti igo. Karon. Kamotor may nindot ba? Ang kita na ko sa TikTok banget ba. Lubag-lubag din pinanap. Superman. Atol ideng tail nga mura gibal samar. Ba Superman dayon. Makamotor ang gid ko sunod. Malugaran ang gid ko. Ibaon pa ni Ron pero sunod brand new ay. Sus pagka 150 raw sus maka palit og 2000cc. Uy, terus yaw. Uy. Saan Milo? Sus bata awak manilingaw sig duwa ng motor nga nagpundor man tawo na sig mapurma. Wa kay lingaw diha magduwa ta be, taksi be. Be. Oh. Taksi. Sabi ato sa istoryahan be, taksi. O taksi ba kay kawilingaw be, dali be. Na taksi. Biyagid ko kabaluan ng taksi. Ku ano dangaw noon murag sukol ka na fights ko na si mo kayo. Tas pud biya kong tukaw. Buang taksi akong giingon dangaw naman hinoon. Taksi ra ta. Di lagi ko kabaluan ng taksi lagi. Kabalo biya gid ka nga di kay ko kabaluan ng magsig ana-ana. Dangaw noon murag sukol gid ko na si mo dangaw. Sa dangaw lang ta. Buang taon taborsyo ay. Taksi atong giingon dangaw yung gusto. Tala ka man siguro ay. Uy lain po dire. Laay eh. Oh no! Na ikaw pa'y nanulong, ikaw pa'y mamilig kaway. Why kay ka kompetensya ka ron? Why kay kadua? Puang, tama kadako ani kalibutan. Natunong pagita ni marulog uhong. Taksi atong giingon mumugos mo pud ka oy. Samtaon milain po diri mga tao pud tunong mata ni dako kay gamay utok. Sige kana lagi may dango-dango na lang ta dito bro diri. O kana istorya wa koy lubog. Man ta. Dito. Sus. Sige, sugdan na to ha. Kaya aman dapit. Dira. Sugdan na to. Chris, rabi na akong kwarta. Ang Chris ray mali kwarta. Jis bitaw ni. Sige. Sige ikaw na. Ikaw bitaw ng hagad. Sige, way problema. Sus bantay. Daungan niya, buto ka dangaw ka ni. Mo ni mong itsa. So saya yang istorya daw nga. Tu kadangaw ka na ron. May problema. Pormahan pa kay sus. Wa ka kabalo karaan ning manargites taganahaw na unsa ning tao no. Tanawa Pastil. Nadangaw man. Dangaw yun. Uy. Tos kwartang malabo. Pagkasus isa ra yun katudlong mag-angkon pirting abuta way ayo ana. Yati andang gid niya ba. Kini Chambar to. Nat kini tabor siya Puk. Bang. Tsak kana safety in the verse. Di ana maabot nimo ho. Kana abtan na be. Mau na. Nabuing dangon nya na ora manaw pagkadol kaya naw uy igo pagyud nabuang na igo pagyud kalayo na ato akak ayo tay piso na lang yun igo nada basin ikaw magmahay ipot yun sang taon ka pero kang initsag bagong anak stilan ka ayo kalayo na kayo ato oy na siguro kay dagon guro tabor siya unsay dagon ba ikaw noon na sang taon abot man to nimo gaina yang pirmiro na abot pud nimo okay di na gini ni apsa nimo tabor siya sure ba kung madangaw magay nimo ni kamot lagi di kingko nga makadangaw gid ani. Dangawa be.
Gilayan guys ko rimaw ba? Papasahan na nato ni. Hindi daogan. Dangaw gyapon na oy. Pala na ni. Oh no. Tay kayo. Wa gyud dangawan ba? Sugod yan iyang daog karon. Oy! Asa na mo to imong kwarta na wa naman ba eh? Ara man to. Kabaw sa ko karon katabas yo. To arang iha o pagkalayo ra kay tinuod. Kabaw sa gid ko ni moron tabas yo ka. Sus to arang iha. Kini. Sureball the boil. Sureball. Dangaw ra ni kabaws na karon ka. Diri ka. Dangaw na kay di duol kayo. Uy. Layo apod kay. Teka layo apod kayo. Hinahinay apod gamay at. Isa ka ba siya? Tay na idabot. Sabi ko lang. Sige, apil ay abot ang mata-mata. Bang. Ang sama na. Mo pa malagi ng isa. Tarong nga, inat yun, inat yun bagay. Atra. Ay sagod be, di magkakaulan. Sabi binatong sa nato ni. Murag naglisod mga libaong manggunagod libaong ato sang balinon sa hadra sa ka dire Abot man gud. Dol na ha i-trick sila flick sana ge gabi ge ito man agapon liha po ng kamuta oy patas ka atra sige Iabot ang mata. Masa lang yung mata, apit agad. Banyak natin naman kumot niya. Sa man, kukuha pa? Pitna. Adik, iabot yun. Hapo naman niya. Oh, nahalain na dangwa. Imuhala na. Bakit naman isa katod na? Pasti. So, sorry good lang. Pero di man ni ako sa lalot. Iyan ni sa lang anong nang. Wala ni ka nagyon PWD man na ikaday pastilan. Kulang ra ba o? Bantu ka dili dai point dili magtaksi. Kay nga na di ay. Oy mala na tanan. Kaloy man nimo. Palit na lang kindi dito. Palit basing pwede na masumpayan ng tudlo. Sumpay kay sunod makabawas na ka. Ginoo. Ay nalagi. Ay wala imo kamutoy. Uli na lang dito sa inyo palit kindi. Pasumpay ni ha. Pasti lang kalooy po Abot dani. mo ito ka, may Ay na sige kuan ato na dito palit na. Ayo. Kinalooy. Silingan! May bong! Ginoo ko, kalawin nga bata. kulang ka. Akal, ginan lagi bitaw di lagi tato lagi kuan lagi. Hindi lagi magdangaw-dangaw, taksi ra awa. Lawan munta. Kabasyo eh. Kabot magito butana o. Kun kula, nagdugo ng mata ba. Kakayo. Kulawa kayo eh. Sabol sa tanan, kani siya pungkol. Wala na! Ya tinagdubong mo ta. Napay do ka mata na. Yut kay hi. Napay ipin na. Wow. Bisay. Napay ko rin kilisi ko ka lang. Katong kaning. Teng. Ang ba Spider-Man? Tinis ka na makalana. Sila na ha. Lawa. Kana di Spider-Man mo na no. Sa Black Widow. Dili ka tao. Kapag Spider-Man. Katong tao ba ito may mas ba? Spider-Man. Katong lawa nga magkamang na. Matog. Undan.
Ilado na yun, ilado. Nado ni ini mata-mata. So, kita temo pa dito mga Barbie di ha. Kita may mga kwarto. Kaya nagay palihog ko iuli. Amo ora. Dakuti, dakuti, dakuti ang sa